The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Luke 11:28, but he said, Yea, rather blessed are they that hear the word of God and keep it. Ephesians 5:16, redeeming the time because the days are evil. Amos 8:11, there will be famine and thirst of the word of God. Galatians 5:16, this I say then, walk in the Spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh. Before we start our Bible study, nining adlaw gikinahanglan ang atong pagsunod sa atong naandan nga practice nato nga gikinahanglan nga atong isugid ang tanan nato mga salang nahimo nining adlaw. Isugid nato nga sa tubangan sa Dios nga mahan. Gikinig sunod sa iyang mando sa 1 John 1:9, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mubuhata ka na, andam na usab ikaw, sa pagpadayon sa pagtuon sa balang pulong. Kay ang magtutudlos kamaturan, maoraman ang balaang Espiritu Santo. Ug dili siya magatudlo siyang kamaturan kung nanaay nagababag nga mga sala busa ato kining hinganlan, ato kining isugid ngadto sa tubangan sa Dios. Matud pa sa Grigong pulong original, homologeo. Just name, acknowledge, admit nga nakabuhat ka niya ng maong mga sala. Og ang 1 John 1:9 nagaingon man, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawalang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan. Wala pa si Ginoong Kristo diha sa imong kinabuhi. Then, gamita ka ng imong free will aron ikaw makahimo sa labing may nungdanong desisyon nga imong mabuhat sa tibuok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga imong personal nga manluluwas aron ikaw maluwas. Kaya ang mga buhat kapitulo 16 bersikulo 31 nagaingon man, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta. Amahan na mong langit, no, nagapasalamat kami kanimo na tanan. Nining lain na sa nga adlaw nga imong gipadangat ka namo. Buhi pa kami ni among lawas, askil pa kining mao nga among lawas og anapay kalantip sa among pangunahuna. Kini gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, kortesiya, ug sa imong grasya, dili kami takos nga mabuhi papan. Kumikan kay ang imong plano sa mong kinabuhi, nagalihok pa man, nagapandayon pa man. So, you made us alive right at this moment because you want us to grow up in your word aron si Ginoong Kristo mahimong tataw sa among kinabuhi. Because you said in your word nga tuni akong pulong kung nagahigugma kamo kanako. Salamat o Dios
niining grasya nga pagtuon sa imong pulong nga among gipahimuslan, nagpasalamat kami niining grasya nga imong isangkap kadamo. Bani kami karon pinagis pag patinaw kanamo sa balang Espiritu Santo ining among paghisgutan ning adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala nga nagasunod na ni atong ministry. Apil na ang atong mga isig ka magtotoo, our fellow believers who are already plugged into Bible doctrine, pinagining atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Adlaw-adlaw on a daily basis. So wa na kini kaumanan kini atong pagsunod sa mando sa Dios nga patun-on ta sa iyang mga pulong aron sa ingonyana ang atong kalag magapadayon sa pagtubo, pagsibog ngadto sa unahan, to advance hangtod nga makabot nato ang atong tumong, which is spiritual maturity. So karon padayon ta sa atong gibiyaan nga ilisgutan aniya pa man kita magadupot niining atong tun-anan nga giuluhan nato karon og the Doctrine of Soteriology. Okay? Mao na nga atong ipadayon karon. Okay. Una sa tanan, kitang mga magtotoo, of course, mayon ta nga kita mga magtotoo, gumikan kay mihimo naman kita labing mahinong danong desisyon sa atong kinabuhi nga maong pagtuon sa pulong sa Dios human kita mudawat ni Ginoong Hesukristo. Okay? Atong gidawat, gituuhan siya nga atong manluluwas ug kita naluwas na. So, nasod na karon kita sa plano sa Dios. Gitawag ka na nato sa in English og the protocol plan of God. Og gihulagway kining maong plano sa Dios nga a right thing done in a wrong way is wrong. A wrong thing done in a right way is wrong. A wrong thing done in a wrong way, labaw na nga wrong. Right? Only a right thing done in a right way is right. That is the description of the protocol plan of God. Furthermore, the plan of God is a problem identifier, problem anticipator, problem preventer, and problem solver. So, mao to nga unsa tong gibuhat ni Jesucristo sa kaluwasan dito sa cross, mao kadto ang plano sa Dios. Alang kanatong mga tao aron kita maluwas. So kay mihimo naman kita sa maong desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo atong manluwas, then naluwas kita. Gumikan kay dawat man kita, misanong man kita sa pulong sa Dios nga human ta mutuo kang Ginoong Hesukristo nga atong manluwas, kita luwas na. O na settle down ang atong destination, which is from being judged to being saved. Kay kitang mga tao nga nahimugso din kalibutan na, gideklarar magitang tanan nga mga patay spiritual. We have been declared spiritually dead, although we are physically alive. Gumikan niadtong napanunod nato nga salang panunodon nga nabuhat sa una natong mga ginikanan. Sa pagbuhat sa Dios sa atong unang ginikanan, gibuhat sila nga hingpit. Hingpit gapasabot nga diha tanan ang ilang mga panginahanglan dito sa Hardin sa Eden. It was a perfect environment. And the relationship
between man and God hingpit. Wala pa may sala niadto. Hangtod nga misupil sila sa gidili sa Dios sa pagkaon sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa mayog dawtan. Therefore, all people are sinners, human, sila nalaglag. Misupil man sila. Mo may pasidaan sa Dios nga magkakaon kamusta ng mga bunga sa tanang kakahuyan nining paraiso, gawas lang nining usa. Nining bunga nining maong kahoy sa pag-ila sa mayog dawtan kaysa adlaw nga kamumukaon ni ana mamatay gayud kamo. Sa original nag-ingon ka na nga sa inyong pagkamatay mamatay gayud kamo. Sa inyong pagkamatay spiritual death, mamatay gayud kamo. Mamatay sa lawas, physical. So ang munang kahitabo mao ang espiritual nga kamatayon. Nya musunod dayon ang unsa physical nga kamatayon. Kanya itong pagkalaglag sa atong unang ginikanan, matud pa sa Roma 5:12, wherefore as by one man sin entered into the world, and death by sin na. Kamatayon, pinagi niya ng sala ng ilang nabuhat. And so, death passed upon all men, for that all have sinned. Mao na spiritual death. So, tungod kay nahimulag naman ang tao, hingpit yung nahimulag, nawagtang yun ang ilang relasyon sa Diyos. Because of that, kay misaad man ang Diyos, nga saan lang mo kaon ka mo niya, sa inyong pagkamatay, mamatay gayod ka mo. O man sila mamatay physical. Ang pasabot sa Diyos nga, spiritual nga kamatayon, which is total separation of man from God. O, mautong naghimo ang Diyos, nagmugna siya og plano sa kaluwasan. Mipatawag ang Diyos kamahan o usa ka tigom, itawag nato katong maong tigom nga Eternal Life Conference. Ipatawag siya og tigom, tinambungan sa duha ka sakop sa balang Trinidad, God the Son and God the Holy Spirit. O sa magpatawag sa Diyos nga mahan sa maong tigom, mingon ang Diyos nga mahan nga magtigom ta, mag-meeting ta, atong hisgutan unsaon man nato sa pagpabalik ang atong binuhat nga tao. Sila, ang babae o ang si Adan, misupil man sila o pinagi sa ilang kabubuton, misupil sila o karon nahimulag naman sila nato. Ang pasabot nato ang balaang Trinidad. Sao man nato pagpabalik nila. So, miisas kamot si Ginoong Jesucristo ingon nga kaduhang sakop sa kaliwatan sa balaang Trinidad. Miingon si Ginoong Jesucristo, ako mo voluntaryo sa pagkanaog niya ng labihan sa kagamay ng kalibutan o magpakamatay ako sa ilang mga sala. Okay? So, pag fast forward niya na nga si Ginoong Jesucristo, who was the Word originally, became flesh, nahimong unod. Okay? Sundan niya ang akong pag-saysay niya. Of course, review naman po niya, pero just to make it a little clearer nga. Karon miingon si Ginoong Jesucristo nga manaog ko niya ng gamayng planeta o magpakamatay ako sa ilang mga sala aron sa pagbayad, aron sa ingon niya na mahibalik sila kanato. O ang balang Espiritu Santo pod miisa sa iyang kamot, miingon siya, ako pod
mo voluntaryo po ko sa pagkanaog didto niya ng maong planetag pagpasabot sa tao unsaon nila pagkaluwas, unsaon nila pagkahibalik nganhi kanato. So ako ang revealer, I will reveal the truth of salvation. So mo to, fast forward, nahimong tao si Ginoong Kristo. The Word became flesh, and the Word was made flesh, and dwelt among us. Mo na, natao si Ginoong Kristo, dili sa palasyo, way mga fanfare sa iyang pag-anhi dinis atong planeta. Kaya ang iyang tumong, maura man ang pagpakamatay tungod sa atong mga sala. So mo to, wala siya mahimugso sa palasyo, sa dihang dinayandayan diha, wala. Dito yung taon sa pasungan siya, nagpakatao. Kadto nagpaila, nagpakita unsa pagka mapaubsanon. He was manifesting his humility, utmost humility. Iyang gihatagan og panig-ingnan kitang mga katawan nga gikinahanglan ang atong pagpaubos. So dito, fast forward na po, kadako si Ginoong Kristo, he grew up in stature and knowledge of Bible doctrine, o nataw siya sa pasungan lagi, og moto nga nagatubo siya sa iyang panibalay nga si Maria o si Jose. Si Jose mo iyang foster father, o si Maria mo magigamit sa Dios nga mo inahan sa pagkatao ni Ginoong Kristo, his humanity. Okay, mo gipili sa Dios gumikan kay siya daghan mga doktrina, nagatubo mga yun, spiritually mature si Maria. So mo katoy gipili sa Dios nga mo mahimong inahan sa pagkatao sa Dios, pagkatao ni Ginoong Kristo. Apan si Maria sumala sa relihiyon bantay, kaya ang relihiyon nag-ingon mga si Maria inahan sa Dios. Dili ka na mao, wala ka na matunong sa kamatuoran, kaya dili man siya inahan sa Dios, inahan siya sa pagkatao ni Ginoong Kristo. She was not the mother of God, but the mother of the humanity of our Lord Jesus Christ. So mao na nga, kinahanglan you must be very keen, very kinahanglan ka meticulous gyud sa imong pagbantay bahin sa mga doktrina nga sama niini. Okay? So that is discernment. And you can achieve discernment, which is a virtue, once you grow up spiritually in the Word of God. So mauna na kana karon, niya kita magadupot sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Ikaduhang bahin sa plano sa Dios, believer in time. Ang sa ikatulo, inikauman sa itong kinabuhay nining kalibutan na, then out we go from this earth to heaven. So nahimutang believers in eternity. Sabot? So samtang gina, mao ka na ang nahitabo nga agi o labas lang sa atong panumduman sa bahin sa buhat sa kaluwasan nga gihimong Ginoong Kristo dito sa cross. Kay no one can purchase our spiritual death condition. Gawas lang ni Ginoong Kristo. Siya ra gyud ang kalifikado nga manluluwas. Siya ra
only the Lord Jesus Christ met the qualifications to be the Savior of the world. Una sa tanan, wala siya'y original nga sala ni Adan. Wala siya'y kinaiyang makasasala. He had no old sin nature. Wala siya makabuhat og bisag gamayng personal nga sala. He never committed any personal sin. Siya na nag-iya sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios. He possessed perfect righteousness of God. Ug ang ikalima, he was the only perfect member of the human race. Siya ra gyud hingpit ang iyang pagkasakop sa kaliwatan sa tao. Og these are some of the things that our Lord Jesus Christ met. These are qualifications that He met in order to become the Savior of the world. Walay bisag kinsa ang tuman nining maong mga kwalifikasyon. So, si Ginoong Jesucristo lang. Tiwan niya itong formula. AOS plus OSN equals spiritual death. Adam's original sin plus the old sin nature equals spiritual death. Spiritual death means pagkahimulag sa tao, hingpit ang iyang pagkahimulag, gikan sa Dios. Gumikan ni mong formula. Kaya ning tapot naman, ang Adam's original sin, gidugangan pag yun sa kinaya makasasala, mao na nakapatay na itong espirituhanon. So, ang tanan. So, nagbuhat ang Diyos sa maong plano, sa kaluwasan. Karon, ang tao, igo lang siyang mudawat, mutuo, niining gitanyag sa Diyos. God provided salvation. It's for man to appropriate to that provision of salvation. Dili maluwas ang tao kung dili siya mohimog desisyon sa pagdawat. Okay? Magpabilin siyang hinukman, he remains condemned kung dili siya modawat sa gitanyag nga gasa sa Dios ngadto kaniya. Gasa. Dili bayran ang gasa. See, it is a free gift. Unsa may gisulti sa Episo 2, 8-9. We have been saved by grace through faith. Pinagis pagtuo. That not of yourselves, it's a gift of God. Gasa sa Dios. Not of works. Underline that. Walay labot ang mga mayong binuhatan. Not of works, lest anyone should boast. Kaya basig magpahambog siya nga, nakabuhat magkumayo. Sumo na nga, karong panahon ako na imong higala baron, imong sangyawan, ang sagad yung ilang ibalibad. Maing tao man ko. Huwag man ko isa. Huwag man ko magkasa. Maing tao ko, so ako magkinahanglang kaluwasan. You see? Kapan niyang pagkamayong tao, dili kabot sa sukod the norms and standards sa Diyos. It's not enough. Sumo na gani sa pulong sa Diyos ang atong mga mayong binuhatan, mga trapo, gitandi ka mahugaw nga trapo, filthy rags. Ludon ang Diyos niya na. God is nauseated because of our filthy rags. Mga maayong binuhatan nga tawanon, human good, you see, unrighteousness ka na sa tubangan sa Diyos. So, kung balikon nga, no one can purchase our spiritual death condition except our Lord Jesus Christ. So, mao na nga, timan nila itong formula. Okay, kahagahapon, naghiskot man tamay tungod sa old sin nature, kinaiyang magasasala. O kinaiyang magasasala, niya na nitapot na ni sa atong tibuok lawas. Okay? Yatog yung pagka-tao na to.
tapot dayon kini ang makasasala. Dungan niya itong original nga sala ni Adan. Nahimo kitang patay espirituhanon, gumikan niya ito. Kana mo itong pagsunod na ito sa formula. Karon, hingtapot man nga itong dinhi sa itong lawas, ang kinaiya makasasala. So kagahapon, naghisgot kita sa duha ka mga area, duha ka mga dapit. Okay, area of weakness ug area of strength. Ug ato nang giingon kanimo nga ang area of strength, dapit nga may kanang kalig-on, ang dapit sa kalig-on, ang magagawas niya na mao kadtong unsa, mga mayong binuhatan. Ni si human good. Unya, di gyud na mahimong mabuwag ka ng evil. Kada human good, mahagbong yun evil. Tawhanon nga mga binuhatan, mahagbong ka na og dautan. In fact, sa pulong sa Dios, patay ka ng mga binuhatan. Dead works, filthy rags. So mo na ang area of strength, nagagikan ka na. O ang area of weakness mo katong mga sala. You see? Mao ni magatukmod ka na to sa pagpakasala. Kini nga itong kinaiya magasasala. Mao na nga, magatawa ta, yan ang uban mga tarungan nga wako. Unya na kumudawat sa kaluwasan, kundi na kumakasaha. Sayo. Di mangin mahimo nga di ka makasaha. Kaya pa man kay kinaiya makasasala. Na mo na. Mo itong atong gihisgutan katong pipila ka mga ehemplo niining area of weakness o area of strength. Area of strength, mga mayong binuhatan. O ang area of weakness, pagawas kini sa atong pagbuhat o mga sala. Katong giingon nato og kanang pagkamapahitason, atong pagdumot, pagkagahig-o, atong kanang mapanimaslon, atong pagka-abubuan, atong pagka-masinahon, atong kanang mapanimaslon, atong pagbati og sad-an, guilty feelings, mga kabalaka, kahadlok, anxiety, self-pity, pagkaluoy sa kaugalingon. Ihemplo to. Ato gisgutan gahapon. Unya, mao kadtoy bahin sa sala sa una-una. Unya kay ang ikaduha kay sala mas dila. Unsa man ang sins of the tongue, ihemplo nato bullying, maligning, criticizing, lying, gossiping, judging. Kana mao na sila mga ihemplo sa sins of the tongue. Ug ang overt sins, unsa man ning overt? Overt, kana ba makita gyud sa gawas na. You see? Mao na ni ang ihemplo, pagbuno, paghubog-hubog, pagpanapaw, pagpangawat. You see? Mao ni mga ihemplo lang na sila ng mga sala. Sagan na itong ginabuhat kung atong tugutan ang atong kinaiya magasasala sa pagdominar sa atong kinabuhi. Sabot? Okay. Gahapon mo ni atong gisgutan. Karon adto ta sa unsa? Trends, uso. Trends mao man tingali ni saktong binisaya ang trends, uso. Yan atong kinaiya magasasala. Duha ni kabahin, duha ni kauso na gitawag og asceticism. Kining asceticism, ascetic ba? Pagkabuutan, pagka-religyoso, pagkamaayo sa kaugalingon, self-righteousness. Unsa ni kabahin nining uso? Kanang hinimbahon ka, kanang manggihatagon ka, all those nga halangdon kaayo sa
katilingban ang mga tao mo dahil yun nimo. May tao yun yung tawhan na nga. Manggihatagon, masinabtanon, kanang maaghop, unsa pa. Mahigalaon, dali ra siyang maduol, okay? Kay buutan kayo. Maayong tao. Maunay, usa sa uso sa kinaiyang makasala. Apan, kanang pagkarelihiyoso, pagkabuutan, kanang law-abiding citizens, kanang hangad gyud siya sa katilingban, himuan na lang siya monumento diha sa plaza tungod sa iyang pagkabuutan, pagkamahing tao. Mao ni asceticism, usana sa uso nining kinayang makasasala. Pero gikan na sa kinayang makasasala. Kaya that is part of the lust pattern, lust, pangibog nining kinaiyang makasasala. Okay? So mo na nga mo na'y usa ka trend o uso sa kinayang makasasala. Nakadto ta sa pikas. Laing uso, nining kinayang makasasala, mo ning gitawag na ron og lasciviousness or antinomianism. Unsa man ni? Lasciviousness, lascivious. Na pagkalawayan, pagkangilad, pagkabastos, ang uban gani mga kriminal, mga kanang adis-adis, unsa pa? Mga gisaway gyud sa katilingban, sinalikway sa katilingban, mga ngilad, ngilad og influensya, you see, mga na gitawag og antinomianism or lasciviousness, you see. Unya mao ni usa ni mga pangibog nining atong kinayang makasasala. Kita nimo, gikaning duha ka uso sa last pattern sa atong kinayang makasasala. Kanang pagkabuutan or pagkamaldito. Siyang uban kanini ni. Sud guwa na lang sa las prisuhan kay mga unsa bad people matun pa sa katilingban. So gikan sa kinaiyang makasasala. Now, karong panahon na, bagang duot sa katawhan. Yung tag bagang duot sa katawhan that talks about members of the human race. Sakop sa kaliwatan sa tao. Ang bagang duot sa katawhan karon nagapangita lang yun sila o kanang mga kalingawan, mga kahilayan. Mao na nga but pasabot sa in English, they are entertainment seekers. Okay? Pleasure seekers. Mao ni gitawag lagi og antinomianism or lasciviousness. Mao ni nasuod sila ni ining maong trend uso. Og ang general term gyud niini, entertainment seekers, pleasure seekers, sige lang pangitag mo ni gitawag og kanang frantic search for happiness. Sige lang sila pangitag mga kalingawan, kahilayan, kanang unsay mga kanang malagi kahilayan in general. Gitawag ni sila, the general term is hedonism. Hedonism, mao na entertainment seekers. Apan ang ascetic, ang ascetic is sublimation. Kanang pagsakit silang kaugalingon kay nagpinitin siya, kunuhay sila, nagsakripisyo sila, mao na gitawag og self-righteous. Matarong sa ilang kaugalingon. Apan di madawat na sa Dios. You see. Di madawat. Mao na kanang nahog ang atong unang ginikanan si Adan ug si Iba dito sa Harden sa Eden. They were self-righteous na. Sa diha nga sila nalaglag na. Amoy nga sila matarong mami. Okay? So,
sublimation, self-righteousness, mo ning ascetic, legalism. The general term is legalism. Kini mga tawhan na legalistic, naihimplo og legalistic. Kana bang kanang mo call the attention of some members of the church. Uy, di man maayo ng imong gisulob. Siksir mga kayo ni anak. Huwag ka ng imong lipstick, labihan ra ng puwaha. Ngilad man na, di man na dawat sa Dios. Niining simbahan na. Mao na mga legalistic. Legalistic, gikan na sa legal. Pamalaod, kuan lang na sila sa mga practices. Gisunod nila. Mao ni nakagrabe, mao ni mga lihok sa relihiyon. Nontan pag yun sa mga tradisyon, mga superstition, unsa pa, naapay preconceived notions. All of this. Mao bitaw nang ingon nato nga ang tao nga nagpasilong sa relihiyon is the most miserable, confused, disorganized people. Kinaluoyan na sila. Makaluluoy mga alaot. In fact, they are lost. Ang mga taong nasa relihiyon. Of course, may mga tao diyang nagpasilong sa relihiyon nga mga luwas. Apan, matunong gyapon protocol nga plano sa Dios. Luwas, tuo sila. Ang Ginoong Jesucristo, apan, nang naluwas. Apan, kung bahin na silang panginabuhi, dinhe, kalibutan na din. Parihara silang nagkinabuhi, ingon nga mga di magtotoo. Maglisod kas pag ilaw, magtotoo, huwag na sila. You see? Last, unsa man Binisaya og last, pangibog. Na, labias kadagha mga pangibog. Og with this goes the following. Greed. Unsa man greed? Kadalo. Okay? Kahakog. Unsa pa? Frantic search for happiness. Nagkadibo-dibog, pangitag, kalipay, kahilayan. Sa dadihang mga lingaw-lingaw sa kinabuhi. Now, okay, di man ni nga dunay upat ka matang sa pangibog. Upat. Nga mo nang ihatagan nato kini og some kind of memory aid nga operation maps. Unsa man ning operation maps? M, material lust. A, approbation lust. P, power lust. S, sexual lust. Mo na ni upat ka matang sa pangibog. Pangibog sa kanang salapi, mga kabtangan, meaning materialism lust. Unsa pa'y sunod? Approbation lust. Nga pangibog kini nga ikaw madawat sa tanan. Meaning, you will be accepted by people. Believe ang mga tao nimo. Approbation lust kana. Sunod, nga human nga nakaangko na pagka-popular ba ron, pagka-famous, then musod na ng power lust. Gusto ka nagahom. You see? Power lust. Unya, ang ikaw pat, sexual lust. Pangibog sa unod. You see? Pangibog sa unod. Mga kanang unsa ba to'y Binisaya uban na to nini. Sexual lust. See? Now, di ba nila itong kining mga puntuhan atong idani mo? This duha ka uso nini atong kinaiyang magasasala. So, kung wa kay pulong sa Dios, paminaw. If you don't have any Bible doctrine in your soul, nga maoro man na ang kanang ipagamit sa Dios nga kita magmadinaugon batok ning
kanang gahom sa atong kinaiya magkasasala. This is the only weapon we can use to combat our enemy. This is our enemy, one of the three enemies of believers. The old sin nature, the flesh, the world, ang sistema ng kalibutan na, ug ang yawa, the devil. You see? Ug ang hinagiban nga ipagamit sa Dios kanato, mo kanang iyang gisangkap ang iyang mga divine assets. But ang una gyud ang pulong sa Dios, of course, kay mao manay espada sa Espiritu Santo, gamiton ka ng Espiritu Santo sa pag-unsa, pag-asdang nining atong mga espirituhan ng mga kaaway. Usa nining atong kinaiya makasasala, ng atong giduputas paghisgot karon. You see? Now, unsa man gyoy kanang paagi nga madaog na to, mapildi na to. Mapildi na to ang gahom o the power of kining the old sin nature. How to suppress and to defeat. Well, let Bible doctrine circulate in the stream of your consciousness, inside the operational divine sphere, fulfilling the plan of God. Na, unsa man nimo pagpa-tuyok-tuyok na, palibot-libot na sa pulong sa Dios diha sa imong panimuot. Unsaon? Ni, kini atong gibuhat adlaw-adlaw. Pagtuon, pagkat-on, kanang tuo o paggamit niini sa atong adlaw-adlaw espiritualong panginabuhi. So, what is the solution to the problem of sin? Iano kayo kini, ha? Bantay. Ang kasulbaran niini suliran sa sala, mao ang pagsugid, rebound, o pagpadayon sa pag-unsa, abanti. Rebound and keep moving. Ang pasabot ni keep moving, padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ayaw hunong. Kaya kung kutob ka sa pagsugid, for all you know, di ka magdugay, biktima na po kadayon sa imong kinaiya magkasasala, magatukmod na po na nimula. Sige na. Buhatan na. Sige na, andar na. You see, mo na ilihok sa kinaiya magkasasala. Paandaron tag buhat og sala. Hangtod mahog ta sa sala, then kadtong tentasyon, nahimo ng sala. Sabot? Kaya ang tentasyon, di mo pa man sala. Mahimo lang ka ng sala sa diha nga muuyon ka. Yan ang maong tentasyon. Nakasabot ka ba? So, unsa man mo pagpugong nga kanang di kamuuyon, you see, that you can suppress. Pugnan yun mo. Control. Na di ka mahog sa kamot niya ng gahom sa kinayang magsasala. Padayon sa pagtuon, gamit sa pulong sa Diyos. Ang pulong sa Diyos mo espada Espiritu Santo mo laslas. Mo duslak. Yan ang atong kaaway ng espirituhanon. Kinaiyang magsasala. Nga dili ta makaako nga mabiktima ta nila. You see. Okay, now to review. John 3:7 ug John 3:3 nagaingon, be born again. That is regeneration. Pagpakatao pag-usab. Man does not live, dili kay man does not live, kundi kanang man is saved only by faith alone in Christ alone. Ye must be born again. You see, to get saved, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. So, in regeneration, you become reborn to the family, the royal family of God. Kanana kahulugan nga mataw ka ngadto sa harianong panimalay sa Dios.
o ang Royal Honor Code sa royal family, mao kini ang pahimangno sa tanan nga mga magtutuo nga midawat sa kaluwasan regarding the new family procedure. Mao ni atong sundunon, sumbanan. Now, there are verses nga kung ihatag nimo may tungod nini, John 1:12, Galatians 3:26, Romans 3:21-22, Philippians 3:9, Romans 8:38 and 39, 2 Corinthians 5:17. So, unsa katutong formula nga ang tao kanang mamutang sa iyang pagkamatay spiritual? Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Isil-sil na gyud na diha sa imong alimpatakan, sa imong kalag, na di na gyud na makalimtan nimo. So, kung malikon, temptation is not sin until we succumb to that temptation. Muuyon ganita, sanong ganita, okay, akong buhato na. Then, diha mahimong sala kanang maong tentasyon. Now, of course, kini itong kinayang makasasala, kaya mo man itong giduputan sa paghisgot, dili ni tangtangon sa Dios, kaya nga naman, buot niya nga kita mahimong mananaog sa atong espirituanong kinabuhi, ginamit ang mga provisyon sa grasya sa Dios. Old sin nature is not removed by God because He wants us to be victorious in our spiritual life using God's grace provisions. Now, by the way, ang Grigong pulong sa dili magtotoo, isuwat na nimo, gusto ka nga imo kita ng ibutang din sa imong notes nga angan nga Grigong pulong sa di magtotoo, sukikos. Ang spelling nini is P-S-U-C-H-I-K-O-S, sukikos. Mo na'y unbeliever. Apan ang believer who is carnal, okay? Carnal believer is sarkikos. S-A-R-K-I-K-O-S, sarkikos. So, ang di magtotoo, unsa? Sokikos. Apan ang karnal nga magtotoo, sarkikos. Now, sa atubangan sa Dios, it is not our actions that is important. Dili. Nga atong binuhatan, dili mo importante. It is the condition of our mental attitude. Ang kahimtang sa atong panghuna-huna. Now, ang Biblia nag-ingon man, unsay atong ginahuna, mao kana kita. What we think is what we are. Kay ang Diyos nagamando sa matag magtotoo, every believer, sa paghuna-huna sa huna-huna ni Kristo. 1 Corinto 2:16. Manay buot sa Dios. Huna-hunaon na to ang huna-hunang Ginoong Kristo. Nan sa man nimo pag-huna-hunas, huna-hunang Ginoong Kristo kung wa ka pagtuon sa iyang huna-huna. Sabot, wag yung kayo magamit sa imong huna-hunang Ginoong Kristo. Mao man ni mando sa Dios. Okay. Ang pulong sa Dios nagamando kanatong mga magtotoo. Nga atong baguhon kini atong mga pangunahuna to renovate our mind. Every believer's responsibility di ining ikaduhang bahin sa plano sa Dios, protokol nga plano sa Dios, maong pagpatubo nining atong kalag. You see? To let our soul grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter
3:18. I hope nasilsil na po na nimo. Oh, remember the three phases of the plan of God. Salvation, believer in time, believer in eternity. Now you will notice na ito ning gisubli-subli, gibalik-balik aron sa ingon niya na mutapot, mudukot, masaturated na gyud na diha sa imong alibatagan, sa imong frontal lobe of the mentality of your soul. Now, di ba ni, ang espirituhanong panginabuhi, gitawag kini og life beyond gnosis. Kinabuhi kining labaw pa sa kahibalo. Gnosis, kahibalo man. Unsa may kaalam, epinosis. Di ba nila? Gnosis, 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 kahibalo, knowledge, academic knowledge. Aron kini mahimong kaalam, wisdom, Sophia. Okay? Aron kini mahimong kaalam, tuuhi. Sa diha nga imong tuuhan ang imong nakatunan o nasabtan o gitunan, then mulihok tayo ang ministry sa Balang Espiritu Santo sa pag-metabolize niya na. Ako ning gigamitan og binisayang pulo nga magaling. Galingon ba? Metabolize. Og sa diha nga ma-metabolize na kini sa Balang Espiritu Santo, then musamot sa pagkaklaro, pagkatinaw, tataw gina kayo. Mahimong tinuod ka na sa imong kinabuhi. Then, mugawas ang resulta. Namang yung resulta. There is always a result of the positive volition of a believer. Di man niyo na. Nga, kaya, by the way, ang Kristohanon, duha ra siya kapilian, either he advances or retrogresses, reverses. See? It's either. Duha ra iyang kapaingnan. Mo abante ba siya o mo atras sa iyang espirituhan ng pagkinabuhi. Naunsawan niya pag-abante kung wa siya pagtuon sa pulong sa Diyos. Human siya gana, wa siya gugma, wa siya kainit, wa siya pagpanumbaling, wa siya ikagahing panahon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. So therefore, mo atras. Atras gyud ang iyang kahimtang sa iyang espirituhan ng pagkinabuhi. Wa siya magtubo. You see? Whereas ang usa ka magtutuong nagmainiton, nagmasigihon, nagmakanunayon, nagmalahutayon, sa pagtuon sa pulong sa Diyos adlaw-adlaw nga paagi, then nag-abante siya sa iyang espirituhan ng pagkinabuhi. Ug kanara siyang maong matang sa magtutuo nga unsa may puruhan nga mahimong mananaog nga magtutuo. He is the only one na potential siyang mahimong winner believer. You see? Kaya ang magtutuong negatibo, way gana, huwag yun siya ikagahin nga panahon. Kung imbitahon, di mo nag-Bible study siya, wag ko panahon na, busy ko kayo, kamura na. You see? Muna ako usahay mo i-exaggerate na ko ng tunada niya ng mga kamura. Huwag ko'y gana na. Inyura na, kamong mga kinahanglan mo na. Huwag ko magkinahanglan na. Buutan ko. Huwag ko isa. Makatawa lang ta ng mga sinultihan sa mga negatibo. You see? Now, timan ikaning sinultihan o panultihon, prinsipyo ba ni sa pulong sa Diyos? Life is fabulous with doctrine, but miserable without it. Sabot? Mao na nga.
ug alang kanimo dili magtotoo, ang imong giatubang mao ang pagpili. Mudawat ka ba? Mutuo ka ba kang Hesus Kristo? O dili? Duha ra. You see, timan ang mensahe, kinamuban nga mensahe, believe or burn. Na, sabot, tumuo or kanang burn, kining isugba. More Visayan na ito magkabuot. Mutuo ka ba o isugba? Mo na kinamuban nga mensahe. Panalang kanimo magtotoo. Life is fabulous with doctrine but miserable without it. So mo na nga ang Diyos buot siya nga kita makatuman sa iyang mando. To grow in the grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kay ang espirituhanong kinabuhi is life beyond gnosis. Beyond. Labaw pas kay balo. Na imo na ng kaalam. To know the love of God which surpasses knowledge, surpasses all understanding. Mo na atong tumong. Kaya ang Diyos already provided every believer sa mga assets alang sa magtotoo to be a winner. Nasangkap na ang Diyos. Sinangkapan na kitang mga magtotoo sa tanan ng mga panginahanglan natos kinabuhi. Philippians 4:19 sa gisulti. My God shall supply all your needs according to His riches in glory in Christ Jesus. Now, so, naman na sa Episo 3:19 na nagaingon, to know the love of God, which is the life beyond gnosis. Dinhi na to, hulungaw sa kini, dinhi lang una kita mo parking, ato ning ipadayon ugma. Dinhi ta mo hunong ha. Ayaw sipyat sa pagsunod niini natong series The Doctrine of Soteriology og hinaot nga ikaw na panalanginan niining mga punto sa doktrina nga atong gitun-an niining adlaw. Magampo ta. Balahan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa makausapa sa imong patinaw ka na mo dugang sa imong kamaturan. Salamat to Diyos niining grasya nga among ipahimuslan. Dasiga lamang kami kanunay sa padayon niining among spiritual momentum, which is the most important thing nga among buhat. Sa tibuok niining adlaw, ang imong pulong nga mahimong bahin na sa among kalag, nga mahimong kaalam among magamit sa among espirituhan ng pagkinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.